Gisugad dayon mi og bawd pag-abot namo sa isla. Iskay ang view maong sulit ang among pagbiyahe diri. Unya mga lamian nga mga pagkaon among gipang-andam diri sa lamisa. Inig human og pangaon mo diretso dayon sa dagat aron dili malain ang naong tungod sa kainit. Naami karon sa isla sa Sandingan kay mobiyahe mi padung sa Kabilao Island. Mao ni nga bangka ang among sakyan padung sa isla. Sinyas na si kapitan nga manglarga na daw mi. 10 minutes ang biyahe kung walay traffic atong unahan. Pag-abot na mo sa Kabilao ni sakay dayon mi og habal-habal padung sa among destination. Makaingon ra ko nga nindot gyud nga pagka-isla. Puti ang balas ug tinaw ang dagat tungod sa kainit sa panahon. Amo dayon gitagay ang dala namo nga tuba. Lingin nga mga tulingan og lapad nga pork belly ang among gipangsugba diri ah. Unya kay nahuman naman mi og sugba, diretso dayon to sa lamisa. Mao gyud ni akong ganahan pag naakasalaag kay daghan og pagkaon. Unya pag human og kaon, diretso dayon mi sa dagat kauban ako ang mga bata. Enjoy kayo ang mga bata sa among pagpangaligo. Nag-enjoy pug ko nagtan-aw sa mga baby girls nga nanayaw. Aw dili pug ko palupig saya pud ta diha. Shout out diay sa mga staff sa Parma Plus. Sila Cheryl, James, Joy Paul Journey og ni Doms Otero.